Panahon sa mga competitions, bisag unsang competitions, ang nakita sa mga tao nga labing maayo mao gyoy makadawat sa ganti. Pero sa kompetisyon sa kabalaan ug didto sa langit, ang makadawat sa ganti kadtong nagbuhat og maayo nga dili makita sa mga tao. Ana. Pananglitan kanang lawas sa babae, maayo na, dili? Nay ubang mga babae, i-display og maayo ilang lawas, wala na nay ganti, peligro na nang maimpierno. Mao na kung gusto ka usa ka babae nga gantihan ka didto sa langit, tabuni ang imong lawas nga nindot. Ah, di ba? Kay ang Ginoo mo ganti man sa tago. Kanang pagampo, paghatag og limos, pagpalit og slat, unsa man na, maayo na, dili? Nagbuhat mo ana, wa? Ah, kana ayaw na mo pagpa-recognize, mutabang ganita, ayaw na pagpabasa gyud sa imongan mo na dinis ato. Sige lang tag announce pila na ka book slots ang nahalin, pero wa gid ta mag-announce og mga slotters, no? O na ngano man, tabangan nato nga matagaan tag ganti sa Ginoo, kay kadtong iyang gitaguan ang iyang mga maayo nga mga buhat o mga hunahuna, mao toy gantihan sa Ginoo. Ikaw diya, Pader, ingon man diha takpan ang lawak ug magampo kita dinhi, bagting pa man hinuos kampana nya, kita man kay ta. Unsa man ni? Sukwahi ni sa gisulti sa Ginoo o dili? Ngano man? Ato nang sirad ang pultahan. Dili na ingon ana ka-literal. Ang gi-emphasize sa Ginoo mao gyud ang kasing-kasing. Dili ta mangandoy nga daygon sa kalibutan. Ingna lingiay mong tupad. Ingna nganong nangiskis man kas kilay. Na. Nya og wa mangiskis kilay, ingna nganong nang limpyo man kas imong naong. Ana. Nganong nagpanindot man kas imong balay. Nganong nagpalit man ka anang klasiha sa sakyanan. Unsa may tumong nimo? Aron kadaygon o aron makatabang sa uban? Kana ba? Kay kung ang ato ganing wa may problema ana, mangiskis ka kilay, color kas buhok, wa may problema. Makaayo man na. Pero unsa man na siya, aron ka daygon sa tao, daygon sa kalibutan, o aron makatabang ka sa uban? Palit kag sakyanan, kana mga mahalon kayong sakyanan, tag 6 million, tag 10 million, tag 50 million nga sakyanan. Okay raman. Pero unsa may tumong nganong nipalit ka anang klasiha sa sakyanan? Aron ba na sa imong kaugalingon o imong itabang sa uban? Kana, mao na una-una. Nganong nagtukod man tag kumbinto nga mo worth nag mga 40 to 50 million? Ah, sobra pag tingali ang magasto ana, moabot tingali nagduol-duol sa 100 million tungod aning ato sang pagpamalit ana mga yuta diya silingan, apil pa ng balay nila ni Cafe og Brad Titing, ato na nang giguba nga tanawa diha, di ba mura nag bag-ong tukod? Ngano man na? Para tadaygon, para magpagarbot ang nindot kitag kumbinto, o para na sa pag-alagad sa simbahan? Kana ba? Ato nang huna-hunaon. Ug ang atong tumong nga naas atong kasing-kasing og hunahuna, mao nay tan-awon sa Ginoo. Di man na makita, di ara mo na sa imong kasing-kasing og hunahuna. Kung simba ko, kining tanan atong gibuhat para ni pagpagarbo, maimpirno tang tanan. Pero kung kining tanan atong gibuhat para ni pagtabang sa uban og pagpalambo sa pagtuo dinhi sa simbahan, Congratulations, no? Kutob sa niapil og palit og slot, malangit na mo. Oh, di ba? Atong pakpakan ang namalit og slot. Yes, salamat kaayo. Muna, aron mo masayod sa atong mga nahitabo, ako sad mong i-update sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG, kining Paras Kumbento, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, as of yesterday, naa na tay halin nga 10,766 ka slots, naa pay 49,234 ka slots nga tag ₱500 per slot nga available. Nya ang atong special slot, kadtong sa tinga na to, Healing Joy of Santo Niño, nahuman naman to, no? Ang ato yung total nga nadawat nga slots niabot og 26,867 ka slots. Atong pakpakan eh, baka mga slotters. Salamat kayo ha. So, nisubra siyag mga 1,866 ka slots. Ang equivalent ani nga figure is 2,846,795 and 70 centavos. Nya ang ato sang total nga expenses adtong niaging Santo Niño nga celebration ning abot sa 2,823,857 and 8 centavos. So naay sobrang gamay nga ₱22,938.62. Pakpak, salamat kaayo. Sayo na ang taana nga mugasto tag 2.8 million para malipay ang mga kapilya, malipay ang barangay, magkahiusa ang tanang katawhan. Mahal-mahal baya? Pero mas mahal kung patyo nato ang mga tao sama ng gubat. Ambot pila na kay gubat ato niyang pangayo og accounting sila si Putin og si Zelensky og pila na ilang nagasto anang pinatyanay. Hay may mas dako gasto, ang pagtabang o paghiusas mga tao o sa pagpatay og mga tao? Hay may dako gasto? Ang pagpatay o ang pagtabang? Dako kay gasto ang pagpatay. Oh. Dako kay gasto ang pagbungkag sa katilingban. Gamay ra gasto ang paghiusa. Pero dako biya sa tingali kay magtukod tag kumbento. Nya karon kay nisugod naman ang atong Kwaresma, unya inighuman dayon aning atong Kwaresma, human sa Holy Week, magsugod naman sad ang atong nobenaryo sa atong kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer, kay ato naman ning gitiming nga inig Easter Sunday, inig ka second Saturday of Easter mo atong pista. So magsugod sa mo Easter Sunday man ta og March 31 karong tuiga, mosugod sad ta sa atong nobenaryo inig ka Abril 4, nya Abril 13 ang atong pista. So ato nasang pangandaman pinaagi og mga gastuhanan. Sa bana-bana namo karon sa atong mga gastuhonon uban sa atong mga activities nga giplano, naagyos mga 5.5 or 5.6 million. Asawa mo nga mura mo na subo. Asawan, dayono ni nato o dili? Ato lang ning kumpletohon nga 6 million. No? Nya sugda nato karon og tampo-tampo pinaagig slot. So naatay special slot nga bag-o. Ang atong title ani, Divine Cleansing, cleansing para na sa Kwaresma, nya healing and strength. Healing tungod kay si San Vicente Ferrer healer, nya strength tungod kay nakatukod tag kumbinto nga lig-on. Di ba? Lig-on nga kumbinto ba? Adi mo tuo? Lig-on na to. Suway sa ka nga to kalig-on na na. So, divine cleansing, healing, and strength. DCHS. Nya, kay duha man ni ka celebrations, tag 200 pesos per slot. Nya, nagbaligya tag 30,000 ka slots. Oh, sugod na ta karon. Ha? DCHS. 200 pesos per slot. O niya, 30,000 ka slots ang atong ibaligya. Nya padayon sa tong atong DSAP, katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, tungod kay daghan pa tag bayronon para gyud matukod na nato ang atong columbary, ang atong constitution and bylaws para sa registration sa CDA sa atong cooperative. Doon na final touch na alay mga wrong spelling o mga clerical errors nga gi-correct ay naot unta nga ma-finalize na gyud this week. Kining tanan, mga igsuon, atong gibuhat aron sa pagtabang nya dili ni nato ang kunon nga dunay usa nato, apil nako, nga kita maoy hinungdan ug maoy pasidunggan. Ato gining isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Mao na karong adlaw gitudloan ta og fasting and abstinence karon as Wednesday. Fasting and abstinence, pasabot dili ta mukaon nya di sad ta mukaon og karne. Abstinence nya ang fasting, pwede rag mukaon og kausa sa usa ka adlaw nya dili na mukaon sa ubang mga meals. Nya kinsa may obligado nga magfasting? Ang batanon pa, kanang nag-edad og 18 ngadto sa 59. Nya kanang senior citizen 60 pataas, optional, depende og magfasting mo. Nya kana sang 17 paubos, optional gyapon, depende magfasting. Nya unsa maning abstinence? Kanang di mo kaog karne, para ni sa tanan nga duna nay kabuot, matured na panghuna-huna. So ingnon ta lang po nga mga 13 anyos ngadto na gyud kinatasan ana mag-abstinence. Matod pa diri sa unang pagbasa, hasta pagani ang mga buntis, hasta pang mga bag-ong kinasal, hala, mag malandong ta. Unya kanini ang atong himuon, ang abstinensya og puasa karon Merkules sa Badlis og sa Biyernes Santo. Nya kung gusto kitang ma-perfect og malawom ang atong pagtuo, pwede kitag mag-fasting and abstinence sa tanang mga Biyernes. Pero ang abstinensya para gyud sa tanang Biyernes sa Kwaresma og sa tibuok tuig, gi-encourage kita nga duna gitay abstinensya. Kana bang pagpugong sa kaugalingon, di mga og karne. Unya kung gusto kitang dili kita makatilaw kita atong 40 ka adlaw nga si Kristo nagpuasa og abstinensya, kinsay makahimo ana, ayaw mo pangaon og solid nga pagkaon suhod aning gikan karon didto na mukaon inig ka Easter Sunday. Ana, testingi og daghan pa bang manimba inig abot anang Easter. Basin hastang pari dili na makamisa, no? Pero naman gyud makahimo ana, depende lang. Pero ayaw na himo ang pagpagarbo niya, mingon ka, "Yes, success." Dili pagpalandong, paggisi sa kasing-kasing. Matod pa ni Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, o San Pablo ba to? Balik sa Ginoo, pakighiuli sa Ginoo, kay mga makasasala ta. Ang Ginoo nga way sala miambit sa atong sala, muambit unta ta sa iya sang kabalaan pinaagis pagbiya sa atong mga sala. Mao nang nitubag ta sa atong salmo, "Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Lingias katapusan ang imong tupad." Ing na pariharata, pulos ta sad-an ina. Ing na ba? Ing na, don't worry, parihas rata. Pulos ta sad-an. Oh, ana, no? Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his paw were meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.